sitwasyon. Ang imuha nga malipayon ka sa pasakit nga gihatag mo sa kuha karon paita pod. Abi ko ba nga matarong ka sa tanan na butang, ipaasa mo lang day ang gugma ko og sa lain kagiuban sa unsay hinungdan nga gihatag ko naman kanimo at tanan. Kulang pa ba ang mga pagsakripisyo para imo kong pasakitan, pagkasakit sa dughan ug wala ko damha nga inani ang ako ang madatngan sa imuha. Di pa lang gataka kay gihigog mata ka, pero wala ko damha nga mubiya ka sa kuha ug sa karon wala gyud pag-asa nga mubalik ka sa kuha. Ay padayon ko na lang gyapon ang gugma bisan wala na ka, pero nga